Has kang labara na sa kung uning akong bana. Pagkadili gud masabot, lisod king sabton. Makahasol gyud. May kayong pakanon og buriri nga hilaw nga pagkaluto. Pagkahasol gyud oy. Hapit na lang gud ako latiguhag ikog spagi. Mao mo gud ni mga panghitabo. Nagtrabaho ning akong bana sa gobyerno. Ug murag gikapoy na ba? Old Man River, I want an old man river. Ay, naman sad na, ha? Dayang. Sa man taura na to nag-antina? Ang sabay antina oy Dayang. Ay, TV naman ka na. Taura na tong antina. Ilam Dayang, ikaw ay. Nagtuo ko bang masakito na lang yung ko ha, Dayang? Ang kay usahay gud, mukalit ka malagmo si mong lawas. Mao nga, mao na nanakit na imuhang lutahan, imong kugong-kugong sakit na. Natural na yun na, basta magkatiguan ng kabaw. Nga sa ato pa, akseptado ka di ay nga guwang ng kabaw, ha, Lucas? Guwang-guwang na, pero nagkagahi ang sungay. Nanasad, hambog na sad. Gahi gud taon. Oh, kay dili. Hilam na, Lucas, oy, badungan kag tao, ay panghambog, oy. Wa ka na gyud, Lucas. Ponder ka na. Uy, ponder ko taon. Oy, Charles, kita ka. Hayag pa rin Mercury. Nanasad. Ay na lang ko ni mo, Lucas. Mapandol ka na malang ganis, Lucas puso. Kunyang mapandol ko. Barok man sa dayon, be? Husto na, husto na. Di ta magiskot pa na. Ilabi na ka ng imo, na ay na lang kinagipanghambog. Kaya nga naman, Dayang, ha? Kaya nga naman. Mubahaw ka lang gani na. Muyoton ba? Muliko. Bantay ka, karong gabi, ha? Karong gabi, karong gabi. To anak, nangandak na sad. Hagito nung kukunin mo. Pwes karong gabi makita ni mo. Ha? Hubakon ka yun, udhak ka yun. Hello, Lucas, oy. Siging pabilib. Wa na gid na. May na lang ng putlon. Ayaw sa taon. Putlon ba? Kaluoy sa. Hay. Hala, sige, pangandak diha. Bisag wa na'y mahimo, manghambog pagyud. Ambot yang. Og dihay buntag ana nga naudtuhan ang akong bana og mata, wa na gini makatrabaho. Naunsa ka man, Lucas, ha? Wa ka man kamatag sayo. Naglaan man akong lawas, Dayang. Murag, di pa maulan ko. Naman naminhod niya akong lawas, oy. Wa na. Mauna gid na. Ang tigulang bisag bako. Hala, sige. Pahuway na lang diha. Dayang, kuan ba? Musugot ka ka, ha? Naunsa man, ha, Lucas? Mo-file na lang kog early retirement? Unsay early retirement, ha, Lucas? Ano pa nipong ko ka magkadiyot? Kapoy naman kaya ba? Mo-retire na lang ka ako. Ikaw bahala ka diha, oy. Ay nalang trabaho. Ang imo madawat, manegosyo lang tagamay, ang ginagmay lang. May patingali. Kapoy na gud murag. Dayang. Ngano ka? Hoy, naunsa ka? Mibarag ka man gud. Ngano ka, ha? Nalipong man ko, murag may tuyo ka kung pananaw. Oy, Lucas, magpa-check up tang Dr. Pick Inglim. Oy, tingali unsa ng sakit nimo? Oo, sige. Laing yung pamati na ko sa kong lawas. Hala. Retire na lang, sad. Retire na lang, Lucas. Mao kadto nga gi-executive panel ang akong bana. Og nahibaw-an ang resulta. Daghan day kig sakit ang akong bana. Patuyang raman, walay check up. Dayang, unsa resulta sa akong laboratory, ha? Ay, hastilan, Lucas. Grabe, oy. Ha? Halos man ang tanang sakit na ani mo. Unsa? Abusar ka man gusto imong lawas. Mong ikaw, retire na lang gusto imong trabaho. Kay unsam day akong sakit, Dayang? Taas kay kag sugar, kolesterol. Kuan, unsa na ka ng... ang akong creatinine. Mauna, taas kay kag acid food. Ang Ug may diferensya sa naging imong baga. Mao ba? Mauna, nga daghan na kay imong maintenance. Kinahanglan ka na gid mo pahuway, Lucas. Grabihan na des kong sakit, no? Grabe mo lang. May pa na lang hinuog mamatay. Ay, may pamatay. Gusto ka na dayang mamatay, ha, Lucas? Daghan na kay akong sakit. Kapoy na sakit akong lawas. Ay, maogani nga dinhi ka na lang sabay. Pahuway ka na lang. Magpakaayo ka sa imong sakit. Kasabot ka ba, ha, Lucas? Ug kay may pagkahat man sa ning bana nako, diay gabi nga mi andar sang gana ani, puwerteng hasula. Unsa man, ha? Unsa man? Mangandak ka man, ha? Ngano ka ba, ha? Mihangos ka man gud diha. Pang laway nimo. Unsa man, di na bagid ka makahimo? Di na? May pamatay. Unsa, Lucas? Ha?
Unsa nagyaw-yaw nimo diha? May pamatay. Gusto na lang kong mamatay. O ganun gusto ka bang mamatay, ha? Wala kapuslanan, magpakabuhi pa kuning kalibutan na may pamatay, may pa. Gusto na lang gid kang magpakamatay, Lucas? Oh, dayang, wala lami ning kinabuhi, away lami. Tuy, gusto na lang kong mamatay, gusto na lang ko. Sunog! Dagan mo! Sunog! Dayang, usaron. Sunog ko na, Lucas, sunog! Dagan mo! Sunog! Daling, buruya ko managata. Sunog ko no. Ha? Ngano mo dagan man ka, ha? Gusto ka man kang mamatay? Pero di ko gustong mamatay, mapaikos kayo. Sakit kayo na gusto ko ka na natural death. Hala, nagkadoon na to ng kayo, Lucas. Managantong ta, Dayang, managanta. Ay, kung biyahe, Dayang. Gusto kang mamatay, ngano mo dagan man ko. Ikaw di ay. Hala, pagpakamatay diha. Dayang, alsaha taong ko, Dayang. Mikoro na tuhod na ko. Alsaha taong ko. Ay, hanggaw bitaw ng hanggaw pamatay. na akong ni mo, Lucas, ka. Sige, gisgo ka gusto mamatay niya. Hadlo ka masunog. Hay! Makalagot gid kay ning bana nako. Siging yaw-yaw nga gusto na lang siyang mamatay, pero mahadlok og naay mga katalagman. Gani day buntag ana nga perting pangandoy sa kung banag kamatayon. Nagmata na ba ka si Lucas? Udto naman. Tabang, Dayang. Uy, Tabang, ngano naman sa Carlos Lucas? Yun Tabang! na, daw sa magkanitawhana. Ay, Dayang kasakit, ay. ngano ka ha? Naon sa ka, Lucas? Sakit na akong lawas. Lisod paglakaw. Ay, ngano naman sabna, ha, Lucas? Nganong pawantuson pa taon ko sa Ginoo? Ngano pa man, Dayang? Na, ambot lang ni mo, Lucas. Ginoo yun na taong kong pantusa. Kuha na lang ko, Ginoo. May pamatay. Gusto na lang kong mamatay, Ginoo. Kuha taong ko. Ay, kong pantusa. Uy, usaron. Hala, linog. Miyo yung katumbay. Usaron, Linog, linog, Lucas, linog. Usa, linog. Ang linog. Linog lagi. Dayang. Managot ilaw. Lamisa managot ta. Matagkakantag kahoy. Managot ta. Uy, hala, Ay, Dayang, tabang, ay. Ano mo ka, Lucas, ha? Natagak ka na kuntil sa kahoy, gigas babaw. Murag tantaran kasakit sa kuntil. Sakit kayo, Dayang. Mamatay man tingali ko, ani. Mamatay na tingali ko. Gusto mo ka kang mamatay? Nya ka na mahadlong kang mamatay? Ay, wala kamatay na. Kasakit sa kumbitis, ay. Murag may hubag. Mamatay na tingali ko, ani. Mamatay na ko. Luglugon ko hinoon ang liog ni mo, may imo. Dayang. Og day adlaw nga miadto big syudad, kalit nga gisakitan sa tiyan ang akong bana. Nga diha Miss Daplin sa daan. Dali na, Lucas. Manlabang tas pikas kalsada. Dali. Dayang, kadiyot lang, ay. Ngano naman sa ka? Hangano ka, Lucas? Sakit ka kuntiyan, ay. Unsa? Sakit agad, ay. May sulong ba yung kuntiyan? Ay. Kun mo na, tanong ka ospital. Ayaw na lang. Sakit agad, ay. May pamatay. To anasad. Yaw-yaw na sas kamatayon. Sakit ka kuntiyan. Dayang. Gusto na lang kong mamatay. May pamatay, ay. Kamatayon, ay ka. Kamatayon, ay. Ay, kulata! Tulis ni. Ah, Kani ginana ko. tulis. Armas ni! Inigbuto ni patay mong duha. Tulis ni! Dayang, ihatag lang na cellphone, ihatag lang na. Usa ihatag ha? Usa ihatag? Pusilo niya ko diri, patay ko. Gusto mo ka kang mamatay ha, Lucas? Gusto ka mo kang mamatay? Papusil di ha? Dayang, sakit ka pusil, oy. Ihatag na na cellphone. Gusto kang mamatay ko diri, ha? Ihatag na. Naglagot akong maayo sa kumbana nga sige naghiskot ka gustong mamatay. Pero og naa na ang kamatayon, mahadlok na. Mao to nga midiretso mi og pangaon og usa ka karinderya. Nagtuo ko nga may kwarta pang akong bana. Sa man nag-order ni mong sudan, Lucas? Humba. Urot na. Usara kewa. Gusto ka gid nga mamatay kay may order ka maghumba. Nakamatay din ang humba. Oo.
May blood man gyud ka na. Ha, bahala na. Sige, bayarin na. Uy, Dayang, wa mo din mada akong pitaka. Oh. Wa ko'y daang kwarta. Na! Usa ba ko'y kwartang dahadiri? Sa umanon ani? Ako li bahala. Psst, Day, tinira. Day, unsa ni sudan ako? Humba na, sir. Nganong kitakaan mo ko ninyo humba? Oh. Nga high blood man ko? Ha? Gusto ba mo mamatay ko? Ha? Nagtuo ba mong... nagtuo kong kaliritas ni humba din eh? Nakakaon ko high blood na ba ko? Gusto rin mo mamatay ko? Ha? Gusto ba mo? Sagdi lang, sir. Walang to'y bayad ang humba, sir. Free lang to. Unsa day, way bayad tong humba? Oo. Way bayad day? Way lagi bayad. Free na lang to. Ako man day, dungagig to kiwa day. Hanggaws na. Wa mo ko bayad, sir. Hanggaws na. Sir, bayad. Uy, Lucas. Dungagan ni mo tulog ka hiwa. Tulo lang kiwa day. Mamatay ka na, anak. Mamatay ka na. May noon. Gusto kong mamatay. Dungagi day to kiwa day. Kanon ni tambok ha. Tapos lang ni Bahala matay, bahala matay. Mauni nga kung bana. Wa gyud kong kasabot. Gustong mamatay pero mahadlok og naisunog, linog. Paakan sa iro. Unsaon ko magkaning bana nako? Wa ka magtuwad ang utok aning tawhana? Unsa man og kamoy pasultihon? Dayang. Okay, haha! Ay, hello. Teban may adlaw. Mayo! Uy, sa tanan nga nagpamati ka na Tanan. May adlaw. Mm. Salamat sa kanunan yung Pagsunod. Kanamo. O gato sab ni ko andi ay ako i-greet ang akong amigo gyud kay nga buutan nga konsyal Edgar Labella, Attorney Edgar Labella sa Mabulog siyang kaban ay ang mga siyang pamilya og ni Ma'am Ruda Labella ni Boy Dr. Boy Labella. Sa Mabulo. Mabulo. Yung man ni Kapitan John kanya. John Antero kanya. Ni Annabel Simini. Yung man ni Ray Martinez sa Ray. Kumusta? Pedro si Ray, Sibian. ay, no? Oo. Dito sa Kuan. Kalubihan. Awa, dyan takantong nakabalik na sa Kalubihan. Doon na ko ng mga kausaban, Bord. Oo, kay taas na kayo pag ako din ako kasutin na naglakaw. Dili ka Kay na murag, taas na. ambot lang ka, murag, basta doon na kausaban. Oo. Dili na siya mo Di ay. Murag inana. Mao di ay. Sige. Ato ni Timanos Dayang ato Cinder. Bayan niyang bana nga si Lucas. Kini iyang bana, masakiton magod kay ba. Gusto na lang mamatay kay di na makaantos sa sakit. Nya sige lang pangandoy nga gusto na lang ko mamatay. Nya karon diha may linog, gastang dagan siyang bana ni Hupo laom na misa. Hadlok na siya mamatay. Di sunog. Pertin nga dagan. Hadlok pa kasiro. Unya nay magsudaan sila humba. Sukok ang bana niya nganong high blood niya no siya. Pero sige pangandoy kamatayon. Gusto siya mamatay. Sa mayang ay tingali gusto siya kanang kamatayon Board nga kanang diha dayon nga di siya masakitan. Unsa ka? Mo ni di masabot Nga matuog lang siya. Nagtuwad ba kuno ning utok siyang bana. Sige pangandoy kamatayon niya mahadlok og nay mga katalagman. Kung naisunog, gusto matay lang, padaob niya. Karon mo dagan man, mahadlok man. Nasulan ni Dayang. Kung ano na iya Dayang, kanang murag... Parayag lang tayo na iya gustong mamatay. Di pa ka na kuwang sa pansin Dayang, no? So, kapasag din na lang na siya. Parayag ka sa... pasag. Kadungos ango-ango na ba? Kana magiskot siya, gusto na siya mamatay, ayog tagda. Ayog na nagtagda, ididma. Oo. Diyan, nangaaw sila, ni-order og humba. No? Oo. Gusto na siya humba. Kay kuan. Nakaroon naman siya kadag kwarta. Yeah. Ano ningon ang tindir na nga, libre lang na nung. Asay, libre mo ka, dungagi do kiwa mi. Naikam. Sa to pa, wag yun isa mahadlok mamatay, Board. Mao na siya. Wag yun Di siya, masabot. Di masabot. Mao na. Kada talig na ana na po sa ang baba, Board, gusto na ko mamatay. Mao na. Tungod kay nigkuan tingi sa kakapoy, sa sakit. Gikapoy na ko gusto na ko mamatay. Mutali na yung kasagaran kong malitok niya, naanad na lang siya. Murag iyang expression o isa. Mangando lang kamatayon. Nya og nay mga katalagman bendagan. Bentago lamisa. Dahil linog. Sige.
Ana lang dayang ha, ug salamat sa pagpadangat itong tulumanon. Kung ako ang pasatihan.